Wala tay katungod mo judge kay niingon man ang gugma mutabon sa daghang sala, so di na to sila i-judge, but it doesn't mean nga dili na to sila i-correct. Yes, ang gugma mutabon sa daghang sala, but it doesn't mean nga ato silang itolerate sa ilang sala. Nakasa pud ta na, accountable ta. Kay ngano man, what if sunod segundo or sunod minuto mamatay itong tawhana nga nakasala, pero wa nimo siya gi-correct kay nagtuo ka nga ang gugma mutabon man sa sala, so imo siyang gipasagdan, accountable ka sa iyang kamatayon. Ngano man namatay siya nga wala kahibaw sa kamatuoran, dili nato ni siya i-misunderstood ni nga verse nga ingon si Pedro, ang maghigugmaay kamo kay ang gugma mutabon sa sala. Yes, tinuod tabunan, it means dili nato siya hukma, no, ato siyang tagaag chance, but it doesn't mean nga tungod kay ang gugma mutabon sa sala ato lang pod itolerate nga ang taon maglunang sa sala. We have no right to judge other people, to judge those people who commits mistake, but we have the right to correct them. Kay maunay tinuod nga gugma, ang gugma nga tinuod dili muuyon sa dautan, no, dili malipay sa dautan, kung dili he rejoice in the truth, meaning iyang barugan ang kamatuoran, iyang dapigan ang kamatuoran. Meaning mga igsoon mao ni, kung tinuod tang nahigugma sa atong isig katawo, kung iyang gibuhat evil dautan, ato siyang i-correct. Kay ang tinuod nga gugma mga igsoon dili magpauyon sa dautan kung dili nalipay sa matarong sa kamatuoran. Kumao na tinuod nga gugma. Tabunan means dili nimo ipanabi iyang sayop, pero i-correct yun nimo siya igsoon. Kung kaybaw ka nga gibuhat sa imong mama o papa, imong anak, imong bana, imong asawa, sala siya, i-correct yun siya. Kung tinuod kang nahigugma mga igsoon, koreksyonan nimo, dili nimo itolerate, no. Sometimes mga igsoon nagbuhat og sala, guilty ta, and then ato ning gamiton nga verse nga dili mo muhukom nako kay ang tinuod nga gugma. Kung tinuod mo nahigugma nako, ang tinuod nga gugma mutabon sa sala. Yes, tinuod na mutabon sa sala, pero di mo pasabot nga pauyunan ta, dini ibut pasabot nga ato ning gamiton aron ang sala nato atong tabunan, no. Sayop ta out of context ta, dili ibut pasabot igsoon nga magpatuyang ta sa pagpakasala tungod kay ang gugma mutabon sa daghang sala. Sayop, very wrong. Kay ang tinuod nga gugma mga igsoon mubarog sa kamatuoran. Ang tinuod nga gugma nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Ang tinuod nga gugma mga igsoon maglakaw sa matarong, dili magpauyon sa sala. Yes, mutabon sa sala meaning dili nato sila hukman. Mutabon sa sala kay gusto sa Ginoo mga igsoon nga ang ilang sayop dili nato ikatag-katag, no, ikip nato, but dili mo pasabot nga ingana ra. Once nakakita ta kay bawta nga ang ilang gibuhat sala, i-correct nato, dili nato itolerate. Dili mo pasabot nga nahigugma ta sa isikataw nato, itolerate nato ang ilang binuhatan nga dautan. Ang tinuod nga gugma mga igsoon mo correct gyud. Bisan sakit i-correct nimo, bisan sakit ayaw pa uyun ni. Once imong gipauyunan ang isikataw nimo, imong gipauyunan imong bana, imong asawa, imong anak nga nakasala sila, imo silang gitolerate, usa lang ako ikasulti nimo, wala ka tinuod nga nahigugma nila. Kung dili imo silang gi-escortan, imo silang gigiyahan padung sa kalaglagan. Ikaw pa mismo ang nag-escort nila padung sa kalayo nga walay katapusan. Apan kung imo silang gi-correct, imo silang mga igsoon nga gitambagan, imo silang gibadlong sa ilang binuhatan nga dili maayo, mao nay tinuod nga gugma. Imo silang gisnat sa kamatayon, imo silang gisnat sa hell, sa impierno. Amen.